Asa kaya si Kuya Bay? Excited na kayo ko ba yung makatestingan niya ako ang make-up bay? Maging make-up artist ba ako no? Hindi ba kayo? Oh, naka-eyebrow, naka-lipstick, naka-color-color ha? Nakang kaya ni paggamit. Takloy! Hala? Nanawag si Kuya. Musibat na ko. Takloy! Takloy! Punto na kayo! Mag-training ba ta? Tukar pa siguro sa imong katapulan ba? Una-una ah! Ang pangandoy ni mo! Takloy! Tigid ka mo tubag ha? Takon gabi. Lagot kay si Kuya Bay. Sige patrinis ako ah. Kapoy na kayo. Malagi ko masakpan karon no eh. Takloy! Alin na ba? Pinigyan mo kung sa mga lagi! Asa ka itong bataan tago-tago? TikTok na po siguro to ba? Naarali ka diri ha? Takloy! Ya! Hindi ka muna out ya! Lang na lagi ko. Ikaw ha? Ganyan ako pangita niyo ba? Kay mag-training na ta! Kapoy naman kayo ya. Kung saan gusto mo? Mag-TikTok ra? Ay, si Kuya ba? Mamugas yun nga ipapulis ko. Dibalong, dilita kayo gusto, ana. Dili ko gusto! Nga pag-abot sa panahon, daog-daogon ra ka! Dapat, isugtag kaliwat! Sige na lang, oy. Langon sa mga itong baton. Karon ang adlaw sa pag-practice ug unsaon paggamit sa pusil. Pusil! Sige ya! Power ha? Excited kay ka? Tara! Okay. Sa paggamit ng pusil, kailangan igmat ka. Sabot! Yes, sir! Karon, atong testingan ang shooting aron mahibalaan kung laki ba gid ka. Laki ka dili! Lucky! Tarong nga! Tarong mga isog yun! Lucky, lucky! Okay, Takloy. Kita ka ni mga pusil dili. Lisod pod! Nagoy mata! Kita ka ana, pero wala ka kaila. Kung unsa na sila. Kaila, oy! Pusil! Pusil na siya, pero naay tagsa-tagsa nga pangalan na. Kapala na ko sa mga pangalan aniya! Aw, very good, kaya kabalo na ka. Kinsa man na siya. Simple! Kini? Si Jeff Rocks man eh! Pangalan ani ang kani kay si Duyax! Kay tambok-tambok kamay! Kani? Si Takloy ni kay Pangag! Kabisek! Abi pa man ako kaila na ka ana. Ano na pangalan na niya? Paminaw. Kini. Muna siya ang gitawag na shotgun. Kining isa ya? Kining isa, muna siya ang ginatawag na M4E1. Wow! Kunya kaning isa, muna siya ang ginatawag na Uzi. Kung usi na yan, napoy ubi na ya! Balungaga, gini mo eh. Pagdali, kailangan sa pag-handle mo sa pusil. Kailangan nakapurma imong lawas. Like this. Ah! Ingon ani! Ay! Wala na kaya no! Ano na to? Ano na yung pagpabuto? Yati ka! Sabi pa kung lalaging mo ha! Tama, magutuya kay nakapabuto ko! Sili na mo! Hindi yun oh! Wow! Ingon anaon, di aya? Kita ka Takloy! Kinahanglan! Masundog niyo muna akong ipang igo da! Kana! Saan mo na pag-iguya? Layo man kaayo! Mao ka rin mag-practice na no! Dabi! Sige daw! Lo! Bullseye mo taman bay! Diya ka nagkamali ya! Don't judge the cover by its book lagi! Paloy juga kay ba bisa kung saon! Pero! Asa ka nakakato na pagtakloy? Yun alam ang gusto mong dula sa kuang amiga nga makeup. Dapat kabalo ka mo target.
Ikaw dyan ba? Make-up man ka? Sige na, usap daw. Sa may gusto ni mo ya? Ingon ani? Lah, yati! Anong paano sa gisi, oy? Takloy, dapat gini kayo magpulis. Kay hunter ka. Ya, mangutana ko ba? Kay makeup artist sa pulis? Nga naman, Mag-makeup artist na lang ko nga pulis. ang sorry ka. Ang makeup artist, lahi po na siya. Ang mga pulis, nagbantay na sa matrix na to. Ah, yun na din na siya di ay. So, di na lang ko magpulis. Mag-makeup artist na lang ko. Mag-makeup artist ka o magpulis ka? Mag... Sige, para yun! Pulis! Nga mag-makeup artist. Gusto ka mata ka? Paibla dyan ko niyo ah! Ay! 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 Magpulis na natin ko! Naaraw mo na yun ah! Okay, balik na! Proceed na sa shotgun! Hala, maaman na gidala sa guard oh. Oh, kasagaran mga guard. Gadala ni. Nakabantay ko ana ya kay Lady Guard. Ganahan ko ana nga pusin. Kasi little guard! Dapat boy guard ka! Ingon na ngayon. Wa may naiguya. Naigo man to. Pero dili sa tunga ang bala ni. Pakatag. Sige, it's your turn. Ay, patak mo to ba? Sorry ya. Wala man gud nimo gisipti daan. Sige daw, iyon ito. Banga apa nimo ya ay wala man kakaka. Igo ganina. Dapat mag-fight ka. Kay kabalo man ka nga ang balaan eh kay paana. Diri ka sa pikas, tanawa ra gud. Lah, gisi man. Uy, nabilin bay. Nice one. Check ko na. Sige na be, kini usi. Play na. Play. Very good. Ipadayon imong shooting. Kinakay potential. Mag-makeup artist. Ah, di ko maunda ka na yung pag-makeup artist ba? Pag-pulis na yun! Usaman! Pag-pulis ka, makeup artist! Mag-makeup artist lagi ka. Usaman! Dayo na naman pagka-pulis? Oh, pagka-makeup artist! Mag-makeup artist lagi ko.